nagpadayag sa himaya sa Dios, upang kaita sa nagsangya sa buhat sa iyang kamot. Ang adlaw nagsulti ngadto sa sunod adlaw, ang gabi nagapahibalo ngadto sa sunod gabi. Sa tibuok kalibutan, walay usa ka pulong ni usa ka pagigsulti, kansang tibuok wala madungog latas sa tibuok yuta. Nilanog ang ilang tingog sa kinatumyan, sa kalibutan